Sa anak sa Espiritu Santo. Langit mo nga mo inahan. Blessed name 01230-6-4 Jesus Joseph. Uban sa mga espirituhanong binuhat. Nagahangyo kami sa imong presensya o Diyos. Naubanan mo kami nining among programa karon sa kahanginan. Na mapuno among salabutan, among kasing-kasing sa imong espiritu, kung langdagan mo kami aron nga mabatbat na mo, mapamahayag na mo ang pulong sa Dios, pinasikan sa imo ang kabubuton, walay kahimuan ang among paningkamot o Dios. Blessed name kung ang imo espiritu dili magauban ka namo. Kining mao ang programa amo pinangihalad kanimo na pinaagi nini, masangyaw namo ang kamaturan, mapaambit namo ang kamaturan ni imong ipadayag ka namo. Ang dumugong himaya diha kanimo o Dios, dalay mo kagarangan ko sa kahanturan. Inawat ng tagsa-tagsa ka namo o puno sa imong espiritu, pumahatagan og inspirasyon aron nga tananong isulti, tananong pagbatbaton karon mohaong diha sa imong kabubuton. Nag-aampusap kami sa mga naminaw, sa mga nagtanaw, na sila makasabot sa pulong sa Dios, sa kamatuuran nga ipadayag sa Espiritu Santo. Ang among inahan si Blessed Name 01230-6-4 Jesus Joseph. Dili kini among kabubuton kundi kabubuton mo Dios. Inaot na sa among pagpadayag, pagpaambit karon ang imong espiritu magauban usab sa mga naminaw, sa mga nagtanaw aron masabtan nila ang kamatuoran na imong ipadayag. Isalig na mo ang tanan niya kanimo o Dios. Blessed name 01230-6-4 Jesus Dios. Panalangin niyo sa God Dios ang management, ang tagiya nining maong radio station, ang 91.1 Energy FM, Digo City. Bubuan mo sila sa mga madagayong grasya. Panalanginan mo usab ang mga tigpaminaw
tigtanaw nining maong programa panalanginan mo usab ang among nasod nga Pilipinas mabutunhay ang kalinaw ug hapsay nga walay kagubot na unta nga mahitabo ug nga malampasan usab namo kining pandemya nga miabot sa among nasod sa Pilipinas, di lang sa among nasod sa Pilipinas kundi sa tibuok kalibutan. Inaw dilin na mukuyanap ang sakit ng coronavirus. Kung alam niya itong mga nagtakbuyan ni mao ang sakit, inaw di mo silang ikapon, sila mamaayo kung mahibalik sa mayroong paglawas. Nag-aampusap kami o Diyos, ang kaming imong mga anak, maprotektahan sa imong espiritu. Kadili kami matakbuyan niya ng mga balatian. Inoo, ubalik kami sa kanunay. Aron nga ang tanan ng pagahimoon buhaon sa imong kabuhutan. Kinintanan ang ginaampo sa ngalan ni Jesus na among Ginoo sa panabang sa mahinahan. Blessed name 01230-6-4 Jesus Joseph Tumisio. Sa ngalan sa mahan, sa anak, sa Espiritu Santo Tumisio. Mayong hapon, mayong adlaw, sa inyo mga igsoon, mayong hapon, mayong adlaw po sa inyo Pastor Maximo, Pastor Paul, ako si Reverend Patrick, o sa Commissionary sa Universal Sovereign Church of Blessed Name, o kini akong kauban karon, kinindohan ako kakauban, o ni si Pastor Maximo Rotante, si Pastor Paul Gaitiro. Kung niya nasab kami mga igsoon, aron sa pagpaambit sa kamatuoran na ipadayag din ika namo. O una sa tanan, huwag kaming magpasalamat sa management sa maong radio station, 91.1 Energy FM Digo City. Sa tanang mga crew, salamat sa paghatag o oras o igayon na papaambit na mo ang kamatuoran ngadto sa Katilingban. Mga pastor, doon na ba mo'y i-shout out? Mag-shout out ko sa itong nakaisang bispo, Benedicto Marcellianes, bishop, ngapon, labi na kayo na ng Ferla, sa Ministerial Spiritual Advisor, o sa tanan ng mga misyonary, labi na ka Reverend John King. Uban sa akong mga pastor sa Dalang area, labi na sa Liba, Luzon, Visayas, Mindanao. Kumusta mong tanan niya? Mga isoon akong pastor, the workers, o mga supporters, labi na sa among mga supporters dito sa Liba, si Ma'am Ramirez, si Ma'am Carlinda Kulankulan, may hapon niya ma'am, mga pastor niya, may hapon. Gapas, nagay. Usab mga kinsulan dyan namo sa Isulan. Kang Sister Ladores, yung mga kaupanan dya. Kumusta mo dya? Uginisab sa mga pastor workers di Skalinan, sa Kalkal, ang Bidido sa family, o ang Dilatory family. Kumusta mo ka dya? Niya kabigar maglawa. Taga pasundaya, gining atong karong ginibuhaton sa pagpadaya niya atong nalitong pinahan. Ikan sa Luzon, ngayon sa Visayas, ang Kudri sa Mindanao, di na nga mo isa-isahon o patimbaya ang among mga kaigsoonan. Dito sa Luzon, sa particularmente sa La Union, ordinaryo family, ang Pastor Ordinaryo sa De La Cruz family, kay Pastor Jerry De La Cruz, sa Sotelo family, kay Pastor Sotelo, sa mga Yapit clan. May naimbag nga Malum, kada kayo kakamsat. Pasensya na po kayo. Magbibisaya na naman kami ngayon.
kay Mamid na sa Butuan de. Aloya. Aloya family. Sa Mindanao na. Sa Visayas, Palak family, Kaipang family, Bulyanday family. Sa Visayas. Sa Bohol, Bohol na. Dito po sa Cebu, Marcillones family. Dito sa Mindanao, dito sa Jimenez, Misamis Occidental ba na? Jimenez, no? Barbado family, kay Sister Dominica Barbado. Mga Ratonil family. O dito po sa Agusan, Kaluya family, o sa mga missionaries nga nasa India, si Sister Ana Piñero, Reverend Rino Abundo. May hapon, Rev. Sa, then, asa pa, dito sa Bukidnon, Sister Faustina Espino. Sa South Cotabato, abil ng taga, abil na sa Isulan, La Doris family. Pastor Randomon. Sa South Cotabato, sa mga nahadi ha, sa South Cotabato. Ah, Banyes family. Banyes family. Tumakin family sa Lake Cebu. Duenas family. Napa, may Disilo family sa Marbel. Kumusta po diya kay Sister Agnes Bermil, kang Aracili Canin. O, asa pa to? Handumon family, dito man sa Jimenez, no? Hanap kay Pastor Handumon dili sa tuan, sa dili na Cotabato, Maguindanao na yata na. Maguindanao, no? Sa Awang? Awang. O, di nga. O, sa Tanan-Tanan, pati na po ng mga missionaries, sa nagkadaiyang mga lugar, o sa mga pastors, lay workers, sa Davao City, dinhi sa Davao City. Mayong hapon sa inyong tanan. Si George, si Tila Estila Tolosa. Si Tolosa family, Tolosa. Si Jod Tolosa o si Estela Tolosa sa Tagum City. Napo diha si Sister Ana Abantes. Shout out po ko ila ni Pastor Buhot, Pastor Rebecca. O Pastor ba niya si Rebecca? Oh, may si Sister Rebecca. Sister Rebecca, o si Pastor Buhot. Pastor Buhot sa Tagum City. Tagum City po na siya. So, mga Iksoan, amo nang sumpayan tong amo ang topic ang atong mga milabay no? Na programa. Ang may tumod sa pamutana nganong babae ang tawag sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang inahan nga si Santa Maria na resolba naman to natubag na tong maong pamutana karon ang sunod namong pagbaton o istoryahan karon kining babae nga gihisgutan ni Hesukristo mao si o kining babae na kinsa maning babae no si Santa Maria man inahan sa atong Ginoo niya sa amo nang ingon siya ang bagong Eva si Santa Maria then is kining among ipadayag karon among ipaambit sa inyo although siguro ang tibuok kalibutan di makadawat nini gamay ra makadawat katurang bidawat ng Santa Maria among ipaambit niya kaninyo na kining inahan nato si Birhen Maria ang inahan sa atong Ginoong Hesukristo mao ni siya ang musunod nga manlalaban kay di ba mga pastor sa dito sa ulahin natong topic sa dihang gilangsang na si Hesukristo sa cross tapos nakita niya si Birhen Maria yung inahan tapos nakita po niya to si Juan na iyang apostol ibaningon siya nga babae niya ang imong anak niya ang imong inahan so kato ang gibilin sa atong Ginoong Hesukristo ngadto ka Santa Maria ang
usa ka responsibilidad, usa ka trabaho. Ang iyang trabaho, ibilin niya dito sa inahan kang Santa Maria. As I said, usa to ka turnover ceremony. No? Ang buot pasabot din hi nga ang gisaad sa atong Ginoong Hesukristo nga manlalaban, no, nga ipadala, walay lain kundi ang inahan. Gibilin man niya ang si Juan nga magbubunya dito, adili, si Juan nga mahigugmaon, mo ay nagrepresenta sa katawhan, sa kalibutan. Kung gibilin niya ang katawhan nga iyang itubos, natuk sa iyang inahan, Maria. Santa Maria. So nagkapasabot nga, si, ang iyang inahan, ang atong inahan, dili lang iyang inahan, atong inahan, kiniingon man siya kang Juan nga mahigugmaon, ni ang imuhang inahan. So, buot pasabot nga, gusto niya nga ang katawhan, mutahod kang Birhen Maria, na inahan po. So, sama sa iyang pagtahod. Yung katupag-ingon niya nga, babae, huwag siya mo ingon nga, inahan. O mama, niya ang imuhang anak, kundi babae. I-emphasize ni Kristo din eh, na babae, yun ang musunod nga manalaban. O kung sa mani nga babae, dalaga, o sa mani, usa ka inahan. O sa nga klase nga babae, usa ka inahan. Inahan niya, o inahan na ito. So kung di manguna ito, dawaton si Santa Maria na inahan na ito, masakitan niya itong Ginoong Hesukristo. Oh. Diba? Gusto niya nga dawaton na ito, o bitong naingon siya kang Juan, niyang apostol, ni angin mo, inahan. Ipatahod niya ba? Gusto niya nga tahuro na to ang iyang inahan, kaya ang kining iyang inahan nga atong inahan, ang musunod nga manalaban. Diba? Okay. So, babae, emphasize niya din nga, ang sunod nga manalaban, dili lalaki, kundi dili babae. O niya, babae nga inahan. Karong mga pastor, nga, angayan ba yun ang usa ka babae, usa ka inahan nga mahimong manlalaban. Angayan ba yun? Angayan ba yun? Angayan siya rin. Kay maskin pa sa itong inahan nga tawanon, siya mong din naman nalaban na ito. Kung kunala ito sa kamahan, ang inahan mo din mo pagpumpalatigo. O, kanang diya, bito sa pamilya. Sa pamilya. Latiguhon ta sa ato amahan. Amahan. Ang inahan sa iyong muawat? Muawat, ka rin. Mupay, mabunalan. Kung sabay na sa kinaiya sa usa ka inahan nga, ang ngayon yun siya nga mahimong manlalaban. Maluloy on siya rin sa tawahan yun. Oh, ang maluloy on. Kung oh, sa inahan na, kaya makita po sa usa ka inahan nga, mapausan nun yun siya. Mapausan nun. Maluloy on. Tama ka yan, maluloy on. Mapausan nun. May humawan sa mga anak. Bulipin sa siya, siya ang mga anak. Sama ko sa usa ka imungaan nga, iyang tabulan sa iyang pako o iyang mabiso na lilimaon sa mga daotan na paritabo. Nga na nang inahan, kaya yun ang protective siya. Mm-hmm. Gusto ko siya upang. Grabe pagmahal niya sa mga anak. Ngunit pagmahal niya sa mga anak. Ang gugma sa usang inahan, mao ang pamaagi sa iyang pagprotekta sa iyang mga anak. So, ang ngayon lang yun nga, ang usap ang inahan, ngayon mong manalaban. Oo, ang ngayon yun sa kayo. Kung ngayon magutag manalaban, mga pastor, murag abogado ba? Oo. Patiliwala. Patiliwala. Patiliwala sa mga pangyayari. Kung sa problema sa anak, manginaw din ang inahan. Ang inahan din ang suntihan sa anak. Oo, tama. Mao dito nagitawag siya mediator, mediatrix of all of mankind. Mediatrix of all graces. No? Mediatrix, gitawag mo siya mediatrix niya. Tigpataliwala siya. Mediator between God and man. Although ka na si Jesus Cristo, mediator mong yan na siya. Pero kining inahan, mediator po. Ang pagka-mediator ni Cristo, diluwas ta niya sa mga kaulitinan, diya sa nag-mediator to. Pero sa paghahatag ng ganito protection, karong nagibili ni Cristo ang inahan. Ang inahan din tatanan ko na naman ko sa inahan ang maruligon, mas sinagtunon. Okay, atong yung isa-isa ko ng kinaiya sa usaga. I-compare na to ang kinaiya sa usa ka anak, si Jesus Cristo man ang anak, no? O, butang tag, kinaiya sa amahan na lang. I-compare na lang na to ang kinaiya sa amahan o kinaiya sa inahan. Okay. Ang amahan, pwede man mahimong manalaban.
Bigyan ako. Kaya kana si Jesus Kristo ug ang amahan isa ra man. Okay. Si Jesus Christ pwede niyang ipakita ang iyang role as a father, pwede ko siya role as a son. Ang amahan magudrib sa ako, stricto siya. Stricto siya? Stricto siya. Okay. Panunod siya ka ng role kayo na muna ang guling lalaki, taka mong lalaki mi. Lahigin mo sa babae, kaya babae na mo, kung ito'y sumbungan ko sa anak. Niya, katong inahan mo, na ito'y misturya sa amahan. Mas dali, maduulan ang inahan. Dali, hindi maduulan ang inahan. Di ba? Dali, maluulan. Muna siya yun ang ngayon, dito siya ngayon mo sa malalaman si Maria. Muna, kung hindi na ito nilawakon si Maria, hindi sa pabay mo tabang na ito. Kung nilain. Kung may lain. Kaya ang amahan man, nagpaminag, magkita ni ay mga kalabidan na ito, ngayon na ito inahan niya. Pag-ampo po, tumura niya ang kuy-kuy sa amahan. So siya tumutambag. Siya tumutambag. Nagpatiwala siya. Kung wala siya, namalukay mga amahan, isa ibisay, hukma na ta, pero tungkol sa inahan, ayaw sa. Ayaw sa kay napay mga anak na ko. Siya yung mupugong. Kung ma-extinue lang ka, kung sa, kung yung kuyaw na ganit kung ang inahan na dinadawa ko sa tao, kinsa pa may mulaban. Kinsa pa may mulaban ng inahan. Pero ang inahan, kahit isang pag supo sa siya mga anak, hilo mo lang siya. May makita mo na po sa mong misis na lahig din ang babae. Lahig yan. Taas ang pailog, taas ang pasinsya. Ang lalaki yung magpintok ay may anak ang istorya. Wala ba ka ng rego sa amahan sa una nga? Pag mo lunok na yun. Pag ba ang pan sa amahan ba world ang Christian nito niya? Di pa siya na nga. Isang paglisod, iya pag-ubanan. Kung sa'yo ang desisyon sa usap kayo na mausap, tungo sa'yo ang kaluoy. Tungo sa'yo kaluoy. Maluloy yung man ang amahan, pero lahi-lahi siya pag magka-desisyon na. Magka-desisyon siya, parang firm ba firm. Ang inahan kayo, mausap pa. Manahin mo nila na ang babae daw, changeable. Changeable siya. Pero, mausap ang iyahang desisyon tungkol sa iyahang bunga to sa iyahang kaluoy. Oo, bunga. Ang amahan, di mausap tungkol kay gusto niya na madisiplina. O, disiplina, walang handa yun. So, i-compare na to ang ilang kinaiya, huwag na tamangingon nga. Dili ang ngayan ang lalaki nga mahimong manalaban siya. Manalaban, pwede po mahimong manalaban may sa kwento eh. Pero lahi nga po, may kalainan ang ilang pagkamanalaban. Karong mga panahon na gud, kinahanglan mo gud ang manlalaban karon usa ka inahan. Kay padulong na mga sa paghukom. Correct. Kay kung dili o sa kainahan ang manlalaban, wa na hukma na tayo dayong dritso ani. Di ba? Kaya ito kagulot sa Sodom ang Gomorra. Dili na lugwayan ba itong panahon? Taas kayo niya, kalimantan. Kinaas siya nga nagahangyo nga ito sa amahan. Di ba? Kaya kung wala kainahan nga manlalaban na ito, kaya ang papel mo gusto sa kamanlalaban is, burga ka, siyempre, abogado, no? Siya yung mga bugado. Siyempre, ang amahan na suko na sa ito, kaya magkasasala na. Niya, atap na siya, gusto na niya yung silutan nito ang katawan. Naana ang mensahe. Ipadala na niya yung anak sa Hesus Kristo, aron ta tubuson, aron ta aron bayaran na itong sala, di ba? Aron hawason kita sa kaulipnan sa sala. But we keep on sinning. Sige, kaya po tagpapakasala. Naanatanan, naanang mensahe. Pero kabalo na taong sa'y tama, kung sa'y mali. Pero magsige, kaya po tagpapakasala. So, ang amahan mo, ingon yun na, kinahanglan ng ibunalan, kinahanglan ng disiplinaho. Pero panyakon kay ang inahan mo, bukakos mo sa anak. O, pero ang inahan, taas kay siya. Bukakos. Laom kay siya pasinsya eh. Makita mo yun sa kinaiya sa usang inahan, parego na ng iya sa pamilya. Namoy bugoy niya ang anak, namoy suwail ang anak. May gitawag ito sa English na black sheep, di ba? Siyempre, pag ang tatay na, ang amahan na may masuko, kastiguon tayo na niya. Pwede ganun niya ang ingnon nga. Halalayas din eh, di ba?
dili nata kay ilun nga anak, anang desisyon sa usa ka amo. So kuha dito sa usa ka inahan nga bisag unsa kadautan sa usa ka anak, naagi hapon tong naglaom gihapon siya ba nga mubalik ang anak, magpinutan ang anak. Tapos tong naglaom gihapon siya, naghandong gihapon nga magbag-o ra ni. Di ba? Labi na gyud ang anak muduol og mga ipasaylo sa inahan uluhod, dali na malukmay iyang pagbati. Ang amang dugay malukmay. Dugay malukmay, pero ang inahan dali malukmay. Mao na ang kinahanglan karong panahon na, di ba? E kung dili siya magpakainahan, ang Diyos dili magpakainahan, adugay ratang yung manway. Di ba? Kinahanglan doon niya ang kasing-kasing sa usang kainahan, aron mutaas pa yung painom, musabot siya maayo, mutaas pa yung paglaom na ang katawan, mubalik sa iyahan. Di ba? Wa man atugi discriminate ang amahan din eh. Wa atugi discriminate ang lalaki. Atong gitanaw din, ang pangutana mo din, nga nung nagpakainahan siya, atong una amahan siya. Karon, anak, amahan, ang sunod, nagpakainahan na siya. Kaya nang gulta sa judgment day, Lord, tumoy ko, natapusan nga pangitabot. Tama. Perilous time, napadung na ito sa judgment. So, magpungan pa ang judgment sa amahan, gusto na niya, wala ko na rin sila. Wala na agyapon. Magpabilin niya po siya, ayaw ko sa, nagkagpong mapilit, nagkagpong mga katawan nga nagsunod sa kabuton sa Diyos. Una ang judgment sa inahan. Kita na rin siya. Mupugong yun siya sa desisyon sa amahan. Muna ang nahitabong karoon nga muna. Ang ngayon yun ako sa kababae, nga mo'y mahimo na itong manlalaban. Babae yun siya. Wow, ang buta mag-ingon na dili maluloy yun ang amahan. Katapurtingan sa bitaw. Maluloy yun. Gaan yan ko. Panahon ito sa amahan. Balik mong yakon siya. Pero kung i-compare mo na ito, ang kamaluloy yun sa usakamahan. Kasi na. Mas lalong yun ang kamaluloy yun sa usakamahan. Lalong ka. Lahingin siya. Kaya kung kanang amahan nga, kulatao ng anak, bunala ng anak, siya may muawat. Tama na. Lahi o disiplina ang amahan kaysa inahan. Di ba? Mayroon lang hinatay. Ano lang tumagwa? Mayroon supon. Para din masupon. Kaya mas dali maduulan ang inahan. Diba? Dali, mas dali. Nakay panginahanglan, dito ka ma. Isak ka mo ang karong pamilya. Dali malambingan ba? Mas apot sa bulang inahan niya. Dali, dito ang siya malambingan mo. Amahan, bro. Gayo sa iyo, amahan. Hindi, matanan. Namo po yung mga amahan nga. Dali ra po nimo malambingan o sabon kay walay gid sa usa kay nahan mahal man gud og kinaiya sa anak ni mo mudol mas pero maluloy yon gyapon ko nang amahan kaya nabili ang ikida pakita sa iyang anak. Oo, ang amahan dili gyud presidan nga showing gid dai siya, showing gid ang showing siya pakita gid pakita gid maluloy gid siya pero ang amahan tago lang mo sunaga ay ubang inahan nga sa likway pa ganin sa anak, di ba ganin ilong inahan, pero dawato niya mo na niya. Dawato? Pagka kung ba, kanang maglaom na niya po siya nga. Maglaom siya. Madam lang, dawato siya. Anawar ko na si Maria, oh. Sa iso, ma-insulto na ganin sa itong gino ni Jesus Christ. Babae ako, ay ko lang dito sa kasal sa kanan. Ngayon, ngayon ko tuloy. Ngayon ko tuloy. Siya, masinabuton siya ba? Masakot siya. Iyon lang siya na, may naman siya sa mga inunan ka o wataw sa ipamuat sa inuha. Isunod yapon siya. Isunod siya. Pero kumana na niya nga na-insulto. Okay, minun na siya dito, babae, silabot na ito anak. Insulto man ito. Pero gilarawan lang nila dito. Ang ayan yun, ang usa ka babae, ang usa ka inahan, may mong malalaban. Okay, isang na isa. Haom siya ni ining panahon na pero. Oo, pero panahon na. Kani ang tumagod, pwede pa mo sabot ang Diyos nga mahan nga at adili una na po silutan ni Pe. Wala pa mapadayag ang tanang kamatuuran, di ba? Kristo. Wala pa na po mapadala akong anak.
Mas naa siya ay rason nga dili na niya, dili una niya hukman ang mga tao kaniadto. Oh. Kay dili pa man kumpleto ang pagpadayag. Pero karon kumpleto na eh. Di ba? Kumpleto na. Ipadala na niya iyang bugtong anak. Na nang balaod, na nang mga pagtulon-an ni Kristo. Pero ang mga tao, kahit gyapong ulo. So kinahanglan ang manlalaban, katong manlalaban nga taas o pailog, malaumon nga, pabalik ang mga anak sa Diyos, tapos manlalaban ba nga, kanang muhang niyo yun nga to sa amahan nga, ayaw na, pupugong ba? Ayaw na kay, maglaom mo ni ginahan nga, daghan pang maluwas. Kay kung maghukom ka gamay ra, maluwas. So mo na nga ka-importante nga nung hinahan ang manlalaban karon, di ba? So, mo ito nga, dito sa pagpalangsa ni Jesus sa cross, ingon siya nga, babae niya yung mga anak. Siya ang sunod ng manlalaban. Ang, sa tanaw ninyo, mga pastor, kining manlalaban, ay, pagpersona itong iskutan, mo na ang inahan, si Maria. O anong yan ano? Espiritu Santo. Pero, ang manlalaban ba, ang Espiritu Santo ba? Siya rin. Ha? Ako, siyang Espiritu Santo karon nga, huwag pa nagpaila sa kalibutan ganyan to. Kaya kung tanawin mo ng three divine person, wala mo ng person na pa nagpadayag. Diya sa atong Trinity. So sa atong panahon karon kay nagtudloan na yun ang Espiritu Santo, mao di ang inahan nga mao si Mary nga ning anhi pud nato karon. Gipasabot ba ni nga kay mo imong matag Espiritu Santo wa man persona. Pero nagtuo mo nga ang manlaban nga ipadala nga musunod kang Kristo ang Espiritu Santo. Karon sa atong discussion karon, ang mansunod nga manalaban si ang inahan man, di ba? Inahan man. Sa ato pa diay kaning Espiritu Santo wag inahan isara. Isara libre. Ha? Isara sa isara. Isara sa. Sa ato pa ang kaning Espiritu Santo masabi may tag Espiritu di makita, no? Oo. Sa ato pa ang persona sa Espiritu Santo sa inahan, usabit kay inahan. Sa di kay inahan. Saan mo na ito ni pag-pray ba? Doon sa Balang Kasulatan, di ba? It's good man dito niya. Kini mo tamo. Yung buwat sa Espiritu. Yung buwat sa Espiritu. Sa man ang... Sa John 16:5-15. Basa niyo, Bas? Muna'y buwat sa Espiritu Santo. Muna'y buwat sa Espiritu Santo. O karon wadto ako, sulay padalakan ako, apaniguray sa kaninyo, nangutana ka na ako kung asa ako pa yun. O karon ay sutihan ko na kamo, masubok kamo. Apan sutihan ko kamo, nga mas makaayo kaninyo, nga biyaan ko kamo. Kaya kung dili, dili man na kaninyo ang manlalaban. Apan, kung biya ako kaninyo, ipadala ko siya kaninyo. Kinabot niya, iyang pailon ang mga tao sa kalibutan, may tungod silang sala sa pagkabatarong o sa silot sa Diyos. Ulong sa Diyos. Wala, dito rin po ito? Itin? Itin. Wala. Ang iyang buhat, saan ang buhat niya? Wala bang buhat sa Espiritu? Pastor, mo man ang pas, taas ko na. Pailon sila silang sala, eh wala man sila mutuo ka na ako. O pailon sila unsay matarong kay mato man ako sa amahan o di na kamo makakita ka na ko. O pailon sa silot kay ang nagbando rin kalibutan na silota naman. Nagalabag ta ako isulti ka ninyo pankaroon nilig ka mo makatulog ka din eh. Paninigabot sa Espiritu sa kamutuulan, tutulan ka mo niya sa tibok kamutuulan. Oo, ganun. Dili siya mag-surti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundi surtihan ka mo niya sa iyang nadumog, inunman sa mga butang umaabot. Imayaon ako niya, kaya ang halika ka na ako, mo'y iyang surti ka ninyo.
ang tanan nga iya samahan akoa busa giingon ko na nga duwato sa Espiritu ang ihatag ko kaniya kung isugilol niya kini sa inyo. O asa man ang kutob? 15. 15 to... Dili, asa kutob? Unsa nga versikulo na? Versikulo 14. Eh, isong ko naman, deklaro na to, para maklaro sa mga tao. Unsa na? Juan? Juan 16. Juan, kapitulo 16. Versikulo 5. Versikulo 5. Sa 15. Antod sa 15. 15. O, balik ko na to. Juan? Juan. Kapitulo 5. 16, versikulo. Na ko ninyo. Juan, kapitulo 16. Kapitulo 16. Versikulo 5. Antod sa 15. 15. So, na-portion dito ba katong... Katong yung buhat niya, katong buhat niya. Katong itong dili, dili tanan. Ang Espiritu Santo mo yung padayag. Ibasa ka rin ang diabanta. O, di padayag niya sa Espiritu Santo. Makailod sila sa ilang mga salat. Katong yung dagan po ta akong isulti ka ninyo. Dagan po ta akong isulti ka ninyo. Apan karon di pa ko makapukad nini. Dili, dili pa mo. Ano ang kuman yung gamit si Jesus Christ? Dili pa kamo. O, kana tama. Paka mo. Oh. Eh, tarong nagbasa pas para masabtan sa mga tao. Dihanapin niya. Paka mo. Sa Juan 16, versikulo 12. Okay. Dagan po ta ako, kaayo gisulti ka ninyo, apan karon dili pa ka mo makatugkad ni ini. Apan inigabot sa Espiritu sa kamatuuran, tutulan ka mo niya sa tibok kamatuuran. Okay. Oh. Yeah. So, buot pasabot, ang pagpadayag, ang revelation, wala mo tapos dito sa panahon ni Kristo. Wala. No? Wala mo tapos ang revelation, ang pagpadayag sa panahon ni Kristo. Ang pagpadayag sa kamatuuran, wala dito mo tapos sa panahon ni Kristo. Kaya nga, ang iyang giingon is, kung sa to? Daghan po ang taong gisulti kaninyo. O, daghan po ang taong gisulti kaninyo. Apan? Karon dili pa kamo makatugkad. Oh, so buot pa sa buot, dili tanan nasulti niya ang kamatuoran. Wala pa. Dili tanan kamatuoran niyang nasulti. So kinsa may musulti ni ining tanang kamatuoran, ang Espiritu Santo. Santo. Ilang ingon dili apan ini abot sa Espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. O tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. So buot pa sa buot, sa panahon ni Kristo, dili tibuok kamatuoran ang iyong ipadayag. Nagpadayag sa kamatuoran, pero dili patibuok. Ang partial ba to? Ang tibuok kamatuoran yun, kumuhingo mo itong kamatuoran, mauni ang sikreto sa amahan eh. Na wala pa mapadayag. Pag once na gani mapadayag ni, kamatuoran na eh. So ang mapadayag sa tibuok kamatuoran, sa tanang kamatuoran, ang Espiritu Santo. Karon, ang pangutana, unsaon niya pagpadayag ng Espiritu raman siya. Nila isumpay diya, nasa gisulti pa diya. Hindi siya magsulti siyang pagalingong pagbuot. Kundili, sultihan ka mo niya sa iyang nadungog. Sa iyang nadungog. Buot pa sa buot, ang Espiritu Santo, doon ay dalunggan. Dalunggan, oo. Oh. Kung mayroon mo ng Espiritu Santo, wala. Espiritura siya. Wala siya dalunggan. Wala. Kaya kaputang mo niya siyang nadungog. Nadungog po siya. Nadungog na siya dalunggan. Oh, sige pa, sige. Oh. Dili siya magsulti siyang kagalingong pagbuot, kung dili sultihan ka mo niya siyang nadungog. Oh, sultihan ka mo niya sa iyang nadungog. Subot pa sabot, nasa ibaba. Kaya sultihan ka mo niya sa iyang nadungog. So, doon na siya nadungog. Ang nadungog niya, gikan sa amahan. Ang amahan, mangod mo doon ay sekreto, ane. Kung sa itong nadungog niya sa amahan, isulti niya. Isulti niya sa atoa. Subot pa sabot, doon na siya ay dalunggan. Doon na po siya ba? Kaya ang nadungog niya, isultihan siya sa amahan eh. So doon na siya ay dalunggan. Doon na po siya ibaba. Kaya isulti mo niya na ito. Isulti mo niya. O karoon, usaon na ito na pag-resolvang, ang muingon maning uban nga, ang Espiritu Santo, Espiritura na. Walay persona. Sabi ninyo mga igsoon, tama na. Ang Espiritu Santo, Espiritu. Kaya Espiritu gani. Yung isang nga klaseng Espiritu, balaan ng Espiritu kay Santo man. Kita ka mang klaseng Espiritu na yung mga Espiritu nga dili balaan. Di ba? Nawag itong tawag bad spirits. Bad spirit. O. Kini dili ni bad, good ni. Balaan ganin. Balaan ng Espiritu. So, Espiritu siya. Tama na, Espiritu siya.
siyang nagalamdag sa tao, siya nagahatag inspiration, di ba? Mao bitaw nang ingon nga, unsaon mo pagsabot sa kasulatan kung wala ang Espiritu Santo nga mo imulandag sa imo ha? Mo enlighten. Gahom man to. O niya ang Espiritu gahom mo pud ni. Gahom siya. Siyang mo muhatag na to galipay, comforter ko siya. Pero mo ingon nagali siya. Mo ingon nagali siya nga nakadungog ko og busulti. Si Kristo may naingon na yung isulti niya yung nadungog. So kung may yung tag, isulti niya yung nadungog, doon na si Dalugan. Doon na po si Baba, kay isulti man niya. Niya na, napabadiha ka itong naingon siya nga, makiguban siya, kanato hangtod sa kanto na, napabadiha. Sa lain to nga, sa sunod na lang nato na para dili malibo ang mga tao. So diri yun nata sa kaning persona, kaning espiritu na i-resolve na nato ni kaning Espiritu Santo ba doon na ba ni sa'y persona? Naagyot. Ha? Naagyot. Naagyot. So, doon naging sa'y persona tungkol kay doon naman sa'y dalunggan. Dalunggan. Musulti. Musulti po siya. Niya kay, di ba, siya ang mutudlo ka na to? Mutudlo. So, usa sa iyang mga buhat is mutudlo. Mutudlo. Okay. Kung saan niya pagtudlo? Kung wala siya persona. Kung wala siya persona? Ang atong madungog lang, yung ingog. Di po pwede. Di mga hadlok taan eh. Madungog, musulti. Mura multo. Mura multo. Di ba? So, kinanglan makiguban gid siya sa to ah. Mara higit siya rin. Mara siya. Magpakita gid siya, aron siya makatudlo. Oo. Dito yung lawan. Dili lang kay gahom. Kay gahom lang, daghan magahom ang Espiritu Santo. Kaya lang, tungkol sa iyong pagagamahanan, kita po iyang pasabdon ba nga, o mutudlo ang Espiritu Santo, magamit din siyang lawas. E mutudlo man, mutudlo man nato, kaya mutudlo na ito ang away lawas, madlog itang dami. So, dapat nagin siya lawas. Mao na karon nga ginahinay, ganun pasabot sa Ginoo na kay, sa una lang, dito sa itong uban na ito sa una, nga, ang ay katulong persona, ginapadayag nila nga gahom lang. O mangutana ka, anong nahimo na yung persona nga espiritu man lang, mo na na yung misteryo. So, karon dili na yung kutob na tas misteryo, kaya matudlo raban ni Espiritu Santo. So, kung nagpabili na tala si Espiritu Santo, gahom lang siya sa itong pagtuo. Pero kaya matudlo, o mo na to. So, magamit ko siyang tao. Mugamit yung isang tao. Mauna nga, sa dito ganit kang Kristo daan kang Maria, tao naman to si Maria. Kaya lang sa, kaya na itong, hindi pa mabuto panahon ni Maria, so kay, sa Espiritu Santo nga, ang sa mga writer man ni Mugamit siyang tao o magpakatao siya? Pwede siya magpakatao. Mugamit siyang lawas. Mugamit siyang lawas. Mugamit siyang lawas. Kung mo yung umutang mugamit siyang lawas, lahi itong lawasa. Musulod siya dito o doon na siya persona. Hindi mo siguro yung gamit ng lawas. Para ba naman ni Jesus Cristo ni gamit pag lawas si Jesus Cristo? Doon na siya persona. Doon na siya lawas. Pero lahin man paminahon kumiyuntang ang Espiritu Santo mo gamit pag lawas, kung mo gamit pag lawas, ordinaryo yung lawas o yung gamiton. Diba? Pero dito sa panahon ni Maria, diba? Hindi pa magiging siya. Katong ipasabot nga si Maria ang inahan sa katawhan. Dito na daan pa ilan na nga tawag yung gihapon ang Espiritu Santo. Nagpakatao. Nagpakatao. Hindi yung tao. Wala ba ni Jesus Cristo, nagpakatao siya. Nagpakatao siya. Pero dili siya tao nga susama na to. Hindi na siya. Nagpakatao. Nagpakatao siya. E buto na naong pasto ka na diya si Santa Maria. Dili ba yung tinuod nga amahan o inahan na si Joaquin o si Ana? Oo. I-declare nga si Joaquin o si Ana, si Saint Joaquin o si Saint Anne. Ana man ang sabi saya, Joaquin, saya mo na. Wala siya bullying sa sala. Wala, dili ba, wala siya nang itawag inherited sin. Wala. Walay bullying sa salang panulundon. Diba? Muna Immaculate Conception. No. Kita, nakapanunod man ta sa sala.
di ba? Naay gitawag na salang panulod. Kun dili ta exempted ana. Si Maria exempted siya sa salang panulod doon. Exempted siya na mo na gitawag sa Immaculate Conception. Uso kung amahan niya og si Ana, si Joaquim og si Ana, amahan og inahan niya. Nang tinuod yun niya nga amahan og inahan. Di nasa isa lang panulod doon. Hindi siya dapat tawagong Immaculate Conception. Di ba? Pero ang Diyos ko niya tabuan na ni Ana, ni Joaquim, kasi Joaquim gusto mo nakamangisda. Dito na yung nakuha na si Santa Maria, itong bituon niya yung nagbong salagat. Amo kana, yung kana inong tawag, kana istorya na. Istorya po. Wala ginoon tayo basihan na. Istorya na siya ng gipadayag na pero di ambot ang uban di man mo tuo pero di daw factual accounts no wala ebidensya pero ang istorya na is dili gid niya tinuod nga ginikanan si Joaquim o si Ana foster parents na sila so sila tong nahimong ginikanan niya diri sa ibabaw sa kalibutan pero kung buto gid una man naon tukibon gid nimo gikan gid siya sa langit. Okay, kung mo tinanong sa dagat, landagan mo kami. Mamanang sa awit na dituon sa dagat. Landagan mo. So kahit siya, dituon siya sa dagat. So, ang istorya na is, mangingisda man daw na si Joaquin. Tapos nakakita daw siya bituon sa dagat. Yung istorya. Katudong bituon mo to si Maria na tao siya pero kung tanawon nimo nang bituon dako biya kay nang bituon tinuod sa dagat man tanaw man dali mahubas ang dagat kay ang sa kwano sayang dako para ba nang bituon ni sir oh mas pero mo lagi sa to karon rebo pagpadaya ko ni man dali klaro kay halos papareho sa Maria gyud ang Reverend Victoria Virapidan na kay ikan man siya sa bulkan. Tapos, ng tubo ang mga rosas, ipitas ang rosas, idadasa kaya ako, ang charge, ilabay, nabasura. Dito na nakablagan sa saka magdiayon ang bata. Kana, istorya, bagyabon na rin, kung gaano na siya i-prook nga yung anak na siya, katong flower. Na, dili lang na tamo ang bagyabon, malibog na mga tao. Dili lang ang Taga Maria. Taga Maria sa tao. Okay, kanibitong istorya pa ni Maria, taghang kayo niyo, bali, di mo tuo. Eh, wala lagi ito ebidensya. Pero sa nahibalaan na ito sa istorya is, wala ito, nakaplagan siya diya sa dagat. So, utuo man ang tao, ang mga tao sa dili, basta ang tinuod, si Maria, tili yun niya tinuod na ginikanan si Joaquin na si Ana. Sa akong pagtuo, si Maria, gikan yun sa langit. Makapun ako. Ana. Kay, dili man po siya mahimong angayan ng mubuntis ni Jesucristo kung usan lang siya ka-ordinaryong tao. Diyos guna ang iyang gibuntis. Hindi siya angayan. So, kung ang amahan ni Kristo, Diyos, din si Kristo, Diyos, logically, kung gamitan na itong logic, so therefore, ang iyang inahan, Diyos. Kaya di man pwede mamungag santol. Ang bungon. Oh, ano ba? Ano ba? Kung sa bunga, Diyos sa bunga. Sa bunga. Punuan. May hidratid siya. Mabito nga, Diyos ka nga, ang Espiritu Santo, Espiritu siya. Pero doon na siya persona. Persona. Doon na siya persona. O ang persona niya, usa ka babae. Usa ka inahan. Diya sa Lucas, basahan ninyo ng Lucas. 1:35. 1:35, oh, basahan ng Lucas. 1:35. Kaya itong i-connect ng Espiritu Santo ng ito kang Maria. Ngayon Maria. Sa Lucas 1:35, ang anghel may basahan ng 5. Ang anghel nito bag, mukonsult kanimo ang Espiritu Santo kung magpabilin ang gahom sa Diyos diha kanimo. Oh, kana. Kay ato ang guning i-connect ba ang Espiritu Santo ngadto kang Birhen Maria. Okay. Unsay relasyon aning duha?
Katong ay kami sa imong gibasa giusa ni manang sagot ko. Mukunsan kang Maria ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kaning momento si nama yun siya sulod di ka yun na mugawas magpabilin ang ko. Momento siya nga Espiritu Santo pabayi yun siya. Oh, kadang panahon na mo man ang panahon nga kunsa nang anghel nagpakita siya si Arcangel Gabriel. Nagpakita siya diha. Mao man ang pag-announce na magbuntis siya. Ubuntis siya. Ang iyang ibuntis si Jesucristo. Okay. So, ang ato ang magdiri is klaro kayo nga ang persona sa Espiritu Santo mao ang inahan ng Santo Maria. Balik ka daw nagbasa pa para masabtan yun sa mga tao nga unsa giunsa na pagsulti ni Arcangel Gabriel sa iya. Ang gisulti sa Angel Gray unsa na? Lucas 1:35. Ang Angel bitubag mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug mapabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. So mukunsad siya ang Espiritu Santo subot pasabot sudlanan siya sa Espiritu Santo. Mao ang gitawag na embodiment of the Holy Spirit. Si Santa Maria embodiment of the Holy Spirit, at the same time personification of the Holy Spirit, no? Sudlanan siya sa Espiritu Santo, persona siya sa Espiritu Santo. Uka nang maong reference Lucas kapitulo 1 versikulo 35 mo nang nagpamatuod mukunsad siya ang Espiritu Santo. At mga panahon na panahon ni Kristo, wala pa magpadayag si Santa Maria dito ko nga siya ang sunod ng nalaban. Wala pa po gipadayag dito nga siya ang persona sa Espiritu Santo. Pwede dili pa man itong panahon niya. Panahon pa na ni Jesus Cristo. So, siyempre, sa panahon ni Kristo, nagsulti na biyasa dito sa dato, Juan Kapitulo 16, versikulo 12. Daghan po ang taong isulti ka ninyo, pagkaroon din pa ka mo makatugkan ini. O, diha. Baby, baling ka na, wib ka na, ipasize na ito ng mayo. Daghan po ang taong isulti ka ninyo, pagkaroon din pa ka mo makatugkan ini. Kung saan na, kapitulo 16, versikulo 12. O, ka na. Kung masabot, sa panahon ni Jesucristo, dili pa tanan na padayag ang kamatuoran. Ang kamatuoran may tungod sa Espiritu Santo. Ang kamatuoran may tungod ng Santa Maria. Karon na ang pagpadayag sa atong panahon karon. Panahon ni Christ niyo, which siya nga rin, pagka mo makasambot niyin. Hindi pa sila magatugkan. Huwag pa man kung mahuman ang papin ni Jesus Cristo atong panahon na. Niya dito na sa dihang nahuman na ang iyong papin, katong gilangsang na siya sa cross, di ba? Katong gilangsang na siya sa cross, di human na. Victory na. Natubos na tanya sa sala, no? Pintura niya niya, nadugbok na niyang ulo sa bitin. O, di ba? Umana ang iyang papel, umana, giluwas na niyang katawan. Karon, ang sunod na po naman na laban, kato ang mauna. Uman nga, ikapadayag ni Kristo nga, ang sunod naman na laban, mao ang inahan, o mao na niyang panahon nga, ipadayag, nga ang persona sa Espiritu Santo, o sa kainahan nga mao si Birhen Maria. Pero Birhen Maria siya kaniya to. Blessed Virgin Mary siya kaniya to. Maria siya. Sa atong panahon karon, lahi na niyang ngalan. Pero dili na na ito na hisgutan para dili tibibo ng mga tao. So, dili mga iksoon, tapuso na mo sa pag-ingon na nining gutlo karon nga sa panahon ni Kristo, dili tanang kamatuoran na padayag. Wala mo tapos dito ang pagpadayag sa kamatuoran sa panahon ni Kristo. Kasi ano mismo ang nagsulti. Dito sa Juan Kapitulo 16, versikulo 12, nga dagan pa akong may nagamit ang tapong sulti kanyo apan dili pa akong katukaran. Oo, niya ang Espiritu Santo na ang sulti. Sulti na tibok kamatuoran. Sundan ko nga, nag-abot sa Espiritu Santo, tuntulan ka mo niya sa tibok kamatuoran. So, nagkapasabot, ngayon itong panahon na, dili pa panahon
nga ipadayag ang kamatuoran mahitungod sa Espiritu Santo ug ang kamatuoran mahitungod kang Santa Maria. Mm. O kining maong kamatuoran mga igsoon, ipadayag karon nga ang persona sa Espiritu Santo, persona sa usa ka inahan. O kanang maong inahan, mao nang inahan sa itong Ginoong Hesukristo, nga inahan ko na itong tanan. Santa Maria siya kaniadto. Maria ang iyang pangalan kaniadto. Apan karon, lahi na iyang pangalan. Pero sunod na lang nato na hisbutan. O ang reference niya nga si Virgin Maria, mao ang gitawag sa English na embodiment of the Holy Spirit, personification of the Holy Spirit. Katong gibasa nimo sa Lucas kapitulo 1:35. Oh, katong ningon siya mukun, ningon si Archangel Gabriel nga mukunsad kanimo ang Espiritu Santo. O magpabilin ang iyang gahuman diha kanimo. Nagpabilin kang Maria. Apan dili pa to panahon nga ipadayag na si Maria ang musunod nga manalaban. Na si Maria mao ang sudlanan sa Espiritu Santo. So diri lang una nato o diri lang una takutog mga igsoon para dili mo maglibo amo ning sumpayan sa sunod namong balik. No. Diri una ta mo tapos karon. Kay hinahinayon, himay-himayon nato ni. Kay dili ni basta-basta nga topiko. Kamatuoran ni ipadayag sa dinhi kanamo ug buot usab namong ipaambit diha kaninyo. Pero para dili mo maglibog, hinahinayon, himay-himayon, i-itemize na itong himayon para masabtan ninyo ang kinatibukan, ang kamatuuran at ipadayag, dinika na mo, gabutusap na mo, ipahambing, dihagan ninyo. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw, sa inyong paglantaw, sa Facebook, no? Live man ta sa Facebook. Salamat usab sa pagpaminaw ninyo diha sa kahanginan sa inyong mga radyo. Ug salamat po sa inyo ang mga pastor. Salamat po dre. Salamat sa inyong pag-iuban kanako. Kamo kita. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Diyos na mong alamit nun. Diyos na mong inahan. Blessed name. 01-2306-4 Jesus Joseph, nagkaday, nagkapasalamat kami sa iyo Espiritu, managiguban ka na mong karun. Salamat usap sa paghatag ka na mong kaalam ng kahibalo, lamdag sa pagsabot diha sa Ebanghilyo ni Kristo, sa malang kasulatan, o sa kamatuoran niya mong ibadayag ka na mong inaot-inaot na ang mga tao na naminaw karun, naglantaw karon sa Facebook, malamdagan sa sila sa iyong Espiritu aron nga sila makasabot sa kamatuoran nga gipadayag karon mga kultura ang dungog himaya niya kanimo Dios dalay kong kakaro sa kamatuoran sa ngalan sa Anak ug sa Espiritu Santo. To be sure. Dahil sa kanya ay ligtas ka.
ay pag-asa. Imula ko ang iyong mata at tingnan ang pag-asa upang ang anyo niya'y makilala. Maniwala ka sana.